Guys, may buntag sa tanan no. Na amaze lang ko sa kong mga koy, wa ray bawin na naday mga gagmay. Sa to pa nanganak ra ning koy, mga naiduha na kita na kong gagmay oh. So, mga anak na gini. Lingaw ra pug tanaw kani nga side is mao ni mga koy ni nga side. Wa lang gani ni siya gi kuanan og kuan unsa ni siya water pump no, kuan sila ha, pero nabuhi ra gyud gihapon. Katong dito spikas nga side kuan to, African cichlids. So karon lang ko kabantay gid mga sano nga akong binuhi day nga koy ningabot na po na siya tuig, sobra na tuig na di po siya mga gagmay oh, na nanggimaw kaya nas daplin oh, naiduha ka buk gagmay. So wala gyud day hibaw ini siya na nguan na day nanganak na ni. Oh wow, na gagmay oh. Naro nangaon. So makalingaw. Naiduha ka buk gagmay oh. Natay puti. So wara ni bawi mga sano naka kuan ra giday. Nakaanak ra giday ang koy. So dire sa dapit, dire dapita malawom-lawom ni ani dapita. No, nanggawa sila. Para talagsaon na sila magpakita ng kuan, sige na siya. Ikaw. Naraong nanay anak oh, may gamay oh. So kaning mga gagmay ani oh, di na gid wa mamigidaho manig nanganak na. Kay sige mo manig tagos ilawom. Karon kakita ko gasigi na kuan. So naana day po siya mga anak. Wow, so natay puti ani, natay pintik-pintik. Mo siguro na lang mama oh, dako. Mo siguro na nakaitlog. Now, okay kayo. So ang mga African cichlids, di na sila magpakita, iguro na mo sutoy. Alis dunono na po tubig. So ang gikan ni sa aquarium gibalhin dire sa pan, naarapod na cute kayo gamay. Okay kayo, nakaanak na dayang koy. Pohon-pohon mo daghan na po ni butangan na sa nato tong kuan dito. Ang ato ang aquarium. Sayang po itong aquarium, 4 ka buok, ulay sulod na. Nangita pa ko og kuan sad arowana. Kay lucky daw ning arowana. Wa pa ko kita pod. Ordinary ra nga pagkaon ni ang kuan sa koy mga sano.
Pang tilapia lang gani ni, nabuhi ra pud sila. Way kuan water pump. Ordinary ra sad ni oh. Kuan. Mabuhi man pud sila day. Man pud ingon na kuan. Okay. So, mo lang to. Pabutan na po ang next video. So, sa atong mga subscribers din ha, daghan kayong salamat sa atong mga followers. Wa pa mo maka subscribe sa among channel, kung bago pa lang mo sa akong channel, palihog like, subscribe niya, bell all para ma-update mo sa mga bag-on akong video pohon. Daghan kayong salamat na lingaw ko sa kuy.